Good morning. May ang akong mga tanom sa likod sa balay. Akong tangkong o mga kuan ka na ang gabi o kana ang gay sa kamote. Ani ang akong tanom sa likod sa balay. Na napula ay. Siyang napula. Ani akong tanom sa likod sa balay. Ano siya? Say kung wala ko isudan, ari ko nakuha direk sudan, makuha ra ko, makutlo ra ko pila ka udlot. Ano siya oh. Ang sibuyas. Sibuyas na ko. Pag ako'y magluto ko isda, ako na ra ko kaglamas. Kanini ang mga gay, ani ko di makuha og lamas sa akong magluto ko isda. Usahay akong gisahon, usahay akong ilawon. Dagan man kay siya kana ang udlot. Kani siya ay upo. Tabayayong Manis Probinsya. Kuan mga bulak nga tanom. Laos wala mabubo eh. Akong mga hanging plants, mga kahoy nako. Naguba atong bagyo. Hanging plants. Labi na ko taas nakaistanan, wala gid na bunga. Ila na katuig. Unom na siguro na 7 na ba? O ginibunga. Para ay mga hanging plants para mga tanom. Kung koral guba na kaistanan, wala pa budget. Budget ipaayo. Kani siya lemon ni. Lemon kanang paligya sa merkado nga lemon nga dagko ba tag 20 ang usa, tag 3.50. Ana siya kanang limonsito. Kana siya kay snake plant. Tapay-tapay. Ano siya peace lily, kuno ni siya peace lily. Ato siya kay orange. Ano siya saging-saging. Oning akong sabana, humana sa bagyo. Iputlan ako. Natumba man siya niya akong gibangon, akong gihigtan og pisi. Niya akong kana ang ipulongan. Daot man ni. Mga tanom. Ning akong paliya. Nanay bunga. Ay bunga. Ay gamay. Ara ay gamay. Pa dito sa babaw. Para di makitaan. Para dito ay. Diha ay. Ara ay. Tara. Maoni. Akong mga tanom nasa rip. Saging at tundan. Sa rip. Maoni sa akong mga tanom.